Gihaya na patay lawas sa 10 anyos nga batang lalaking napaig sa netibong sunog sa Iboha Street, Barangay Talamban. Dakbayan Sugbo kagahapon alas 2 kadlawon. Nagpadayon usab ang investigasyon sa Cebu City Fire Office sa panghitabo din apil sa ilang susihon nganong gibiyaan sa inahan ang anak nga nag-inusarang natulog silang balay. Unang gikitaho nga nigawas ang inahan sa bata kay mukaon sa wa pa mahitabo ang sunog. Samtang apuhan ini nanginabuhi sa karbon ug maunalay na siren ini nga nasunog na ang ilang balay apil ang iyang apo. Samtang itanaw sa pagkakaroon sa fire investigator ang kandila nga mahinungdan sa sunog. Nahimangno sa Cebu City Fire Office sa mga ginikanan nga dili gyud biyaan ang anak nga maginusara ilabi na kon nahinanok sa pagkatulog. Ang gitutukan sa ato mga investigators diyan ang dapita sa may kandila or katul, no? Kay sayod man ta nga way kuryente ang maong panimalay kundi dito nagsugod ang maong sunog nga nakakalas sa kinabuhi sa usa ka bata.